Mayong adlaw sa tanan, labi na sa mga subscribers sa Ladjumor o sa tanang ni suporta sa akong YouTube channel. Laing mga damgo na po itong hatagagubad. Una, habak. Kining habak uso ni sa na itong mga karaang panahon, karaang tao. Gamito ni siya para nga dili kadutlan, dili ka makita, mao ni siya habak. Kun magdamgo kang dunay gihabak nga anting-anting timailhan nga wa kay pagsalig sa imong kaugalingon ug sa imong isig katawo. Bation kag pangabubho sa imong uyab o asawa. So bati ang kahulugan sa habak. Sunod, habol. Kun bulingon o gision ang habol nga imong madamguhan, magbantay ka sa imong panglawas kay dunay muduaw nga sakit. Kun habol nga limpyo ug puti, nagkahulugan sa kalinaw sa panimalay. Kun maghabol ka sa imong damgo, makaangkon kag malipayong pagpuyo. Hagal. Kun maghangos kag maghagal sama sa iro, pagmatngon sa imong sinultihan kay adunay sakitan, malagmit pang ikiha kag libelo. Maghuna-huna pag maayo ang imong gihalaran, una siya mosugot kanimo. Hagbong or hulog na hulog. Kun magdamgo kang nahagbong o nahulog sa hagdan o bintana, magbantay ka sa imong panglawas, malagmit nga takbuyan kag sakit. Mahugno ang imong patigayon or negosyo, kapakyasan sa paghigugma. Hagdanan. Kun mosaka ka sa hagdan, kalampusan ang imong maangkon. Makalabang ka sa pasulit nga imong giapilan sa bar o board examination. Kun manaog ka sa hagdan sa imong damgo, makaangkon ka og dakong kapakyasan, makalbasa ka sa pasulit, ayran ka sa babaeng imong gihigugma kay kaligo. Halad. Kung makita mo sa imong damgo nga naghalad og mga bulak sa kalubnganan, dunay mga kabanay sa layo nga moduaw kanimo. Kung nagahalad kag mahumot nga mga bulak sa usa ka monumento, tahoron kag pasidunggan sa imong mga kahigalaan. Haligi. Kung tanos ug tul-id ang haligi nga imong madamguhan, makabot nimo ang imong gipangandoy, kalampusan sa paghigugma ug makauyab kag maayo ug matinud-anon. Pero kung ang haligi bali ug baliko, yamiran ka sa imong gihalaran o gipangulitawhan, ipanabi ka nga bati kag naong ug way kaligo. Halok. Kung ikaw ang muhawk o muhalok, makabaton kag dakong kauswagan sa imong kinabuhi. Ingon man, panggaon ka sa imong katigulangan. Kung ikaw ang hagkan og lamian ka sa paghawk kanimo bisan og way panglimugmog, makaangkon og dakong kalipay sa paghigugma. Kung ikaw hagkan sa aping limbungan ka, ang imong uyab manguyab og lain. Halwa. Kung mga langgam ang anaa sa sulod sa halwa, makabaton kag katigayunan ug makalipayon sa paghigugma. Makabaton kag buotang kapikas sa kinabuhi ug malipayong mga anak. Kung walay sulod ang halwa, dunay daotang balita nga mudangat sulod sa banay or pamilya. Kung mga bangis nga mga mananap ang masulod sa halwa, mulampos ka sa pakigharong sa imong karibal o sa imong mga kaaway. Hamon. Nindot ning hamon kay Pasko na hapit gyud. Kung magkaon kag hamon sa imong damgo, mawad-an kag mahalon nga mga butang, kawato ng imong mga hiniktang manok ug baboy,
Kung magtan-aw ka lamang sa hamon nga lami kaayong pagkaluto, magmalampuson ikaw sa paghigugma. Gakson ug hagkan ka sa imong uyab bisan og namubho ka lang og tuno sa lubi og isnober. Hangin ang muhapuhap kanimo sa imong damgo do na kay masunod nga kabilin gikan sa kabanay nga namatay. Kung kasagaran lamang ang hangin ang imong madambuhan, imong masulbad ang dakong suliran nga imong giatubang. Apan kusog gani ang hangin, matumba ang imong patigayon ug magatubang kag dakong suliran sa kinabuhi. Hantak sa Tagalog pa ni kara i-cross, hantak. Kung magtan-aw ka lang sa naghantak, pangayoon kag mga tambag sa imong suod nga higala. Kung miapil ka sa hantak, kalisdanan sa panginabuhi ang imong masugatan. Kung hayag ang palibot sa imong pagdamgo, makabaton kag kaharuhay sa panginabuhi. Kalampusan sa imong pagtuon o paghigugma. Mga taong matinabangon ang bunayon sa imong panimalay. So kana lang usa karong adlaw sa sunod na pod. Og daghan nga salamat sa ika-16 nga subscriber ha. Nya palihog kog share sa video aron daghang malingaw aron pod sila mo bisita sa ato ang channel aron makapangutana og hubad sa ilang mga damgo. Inana lang, libre ni nga serbisyo para sa inyohang tanan. Daghan kayong salamat.